sa kaawit. Kumusta kanyang tanan masuking ti paminawaning sikat na kayong handumanan sa kaawit. Ilabi na sa mga artista wag hatag kinabuhi ni akong suwatampo. Tungod lagi kay may edad naman ko, namalihog na lang ko sa pagsuwat ni akong kaagi. Ako si Greg. Sa di ko pasugdan sa pagsaysay kini akong sugilanon, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Here's a heart crying out for love. Was I wrong not to let you? RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Magikay, Mandawi City. Ang atuang tatampo nagdasangan nga Greg. Nak, kano sa pamantaw ko ninyo doawa? Uy nga, mingaw naman kay ko ninyo. Pa, nasayod ka na gyud. Nga busy kay ko sa akong trabaho. Ilabi ni si Dino. Nasayod ka na ba ahas sa iyong trabaho? Larga-larga ba agad Si na? Sheila di ay, si JR, ang akong apo. Kung di man magkahigayon si Dino sa pagduaw nako, kamo di mo kahigayon bisag ang ako na lang mga apo. Pa, pulos nagtungha ang duha ni mo kaapo, oy. Unya na lang pohon. Kung dili na mi busy, o kung dili na sa daghang trabaho ang mga bata silang school. Bye, pa. Kadiyot lang. Wala naputol ng pikas linya. Ay, kalaayos kong kinabuhi. Ikaw man gud miding, nagunaon naman kagbiya. Anawan lang hinuon, naginusara na lang ko. Pait ining matiguan na ang tao nga way magmahal. Mag-inusara. Pa, Oh, kapag namin si Ate Lorraine. Gupad na mo, Papa! ikaw mo di ko magkagukod ninyo? Nga di ko magkanakop ninyo? Be, dakpon mo. Gok doon, kamo! Si Dundun sad nga manghudi na ring mag-untang nanaog sa barko. Kay bakasyon na isip siman. Wa na sa magkatulto din sa bahay. Pag nalibot alasam nga may amahan pa dahil siya nga nakinahanglan niya. May amahan pa silang nagkinahanglan pa silang pagmahal. Ang akong lughan. Salamat nga. Nakamatyon ka nagbuot pa. Don. Ikaw na ba kini? Ako ni pa. Pa, niya usap ako. Si Sheila. O si JR, ang imong mga apo. Ay, Lolo. Kumusta na ka? Bikubag. Bikubag mao na ganito ang akong katapusan. Bikubag dili ko na ka mo makita. Pa, may lang gani kay nalilian ka sa itong silingan. Huwag may nagdaan mong dalit niya sa ospital. Huwag may nakapahibaw sa namo sa imong nahitabuan mo. Pa, first attack ni mo, ha? Maayo na lang gani kay sa imong first attack. Wa ka madiritso. Mao nga sa sunod pa, pag-amping good in town. Nangandoy na malasad ko sa akong kamatayon. Ayaw na, Lo. Bitaw, Lo. Iniapa ka ni si JR. Nakinahanglan pa sa among lulo. Di na di ay minimo love. Love ko kayo kamo mga apo. Kamo ang akong pamilya. Gikan karon pa, may kauban ka sa bahay ha. Magsuhol ko caregiver nga makatiman mo. Sa ingon sad, may lain ka na yung kauban sa bay. Dili ka na maglaay. Ring, maayog at doon lang kumupuyo tipon sa inyo. Pa, dili mahimo nga motipon ka sa bay. Kabilin maguto sa kumbana. Dili ito among konjugal. Medyo lain man sa paminaw na motipon ka dito. Wa magani na mo paipunang akong ugangan, aron way samok. O garon paglikay sa dagang istorya. Dili sa mahimo, nga iipon ko ikaw sa bahay sa akong bana pa.
Kung ato sa inyo na lang di ay ko dundon. Dili sir mahimo pa. Larga-larga ba ako isip siman? Ang naakalam lasbay, ang ako ng asawa. Nagatiman sa duha na mo ka mga anak. Dili mahimo nga idugang kaniya sa obligasyon. Daghan ang atimanunon. Sige na lang. Mao man ka. Dili man ka mahimo. Pagaduawon ka na lang unya na mo sa mga bata pa. Aron malingaw ka. Okay? Sir, oras na sa imong pag-inom og tambal. Uy, hala, sir. Nanimaho man ka. Nagkapagawas ka na sa imong hugaw? Paselo ako, nurse, ha? Sorry, yun. O anak ko magkapugong. Naabtan yun ko. Mabarog maunta ko aron mudagan sa CR. Sige lang, sir. Ato na lang pa rin sa CR, ha? Agakunta na lang ka. Wow, ini, uy. Ay, naanad na ko ini trabaho, sir, uy. Ay, kauwaw, sir. Dili mo sa nimo sa ako, naabtan ka, kyud. Ihatod ko ikaw sa CR, ha? Aron makatiwas ka o malimpyuhan ta ka. Okay na, ha? Limpyo ka na. Nga, nagkataon na sad ka. Nakainom na sad ka sa imong tambal. Gusto ka mo tanaw og salida sa TV? Maayo ka pa, nga laing tao. Nagpakabana na ako. Giswelduhan man ko sa imong anak. Katungdanan ko kini, sir. Nganong kinahanglan pa man gyud silang musuhol og laing taong makatiman ako. Ngano wa may usas ako mga anak nga makapangunay sa pag-atiman ako. Sir, Abi kay mga dagko naman sila. Abi kay magabarog naman sila nga way gid ka nang agak nila. Malimot na lang sila nga may higayon usab nga agilikanan. Kinahanglan usab og mga anak nga makaagak nila. Ilabi na sa panahon sa katiguangon. sir, magduawan man sad sila nimo, di ba? Duaw, nga igulang muli-li. Di gani magkalahutay dugay. Igulang mo hatod alang sa atong konsumo din Sildo nimo hatod sa mga tambal. Ang ilang pagmahal, ang ilang pag-atiman, ang akong gikinahanglan. Ilang panahon, mao'y labi kong gikinahanglan. Ang ako ng caregiver may akong gisugo sa pagpasuhat ini. Nagsugilon ko kaniya, nga nagsigig to ang akong mga luha. Gipanghandoy ko na lang usaba ang akong kamatayon. Gusto na ko moapas ni Miding sa laing kalibutan. Dinhin na lang kutob og more power sa RMN. Mao kitong mga hikalang kaagi ni Greg nga taga Magikay, Mandawi City. Ang maong kaagi kipahatan ng duwa sa radyo ni Miss Miraluna Tumulak o kabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga hikala, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong didapit sa pagada sa inyong nagalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakaw. I-address sa lag na ining tulumanon, hantumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaga, ipada sa hantumanan official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Mayong adlaw kanyang tanan nga napaminaw karon ni Mount Tulumanon, kini ang akong sulunan. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artistang maghatag kinabuhi ning akong sulunan. Tawagan ko niyo sa pangan nga Maria, hingkod ang pangidaron, minyo ug may anak. Taga Cagayan de Oro City. Punto legal kining akong sulunan. Kabahin kini sa birth certificate sa akong anak. Aron inyong hisabtan, sugdon ko dihang gimabdos pa nako kining akong anak. Ingon ni ini ang mga panghitabo. Unsa? Mabdos ka, Maria? Mapasalo ako. Pasalo ako. Ayaw ko gilaki-laki. Paatubangan ako ang amahanan na imong gisabak. Hain ang amahanan ng imong gisabak. Wa na siya, ma. Unsa? Namatay na? Simba ko ka niya mauwi. Mahal biya ito na Hain man lagi siya. Gibiyaan ako niya, ma.
Unsa? Tagadiin man ang tawhana. Kaya atong pangitaon. Ayaw na lang pa. Hindi na lang tamamugkos. Nganong dili man kuno siya manubag sa imong gidangatan, ha? Unsa man? Hindi pa ko na siya ready pa. Kanag-eskwela pa ko na siya. Basang ko pandangon siya eskwela sa iyang parents kung may bauning nakapamabdos. Buang-buang siya. Dili pa mahadiha siya andam, pero nganong mao man iyang gibuhat nimo? Ayaw na lang yung pasulas din do pa. Usa? Ma. Kaya ako man sa ning kagustuhan. Ah! Golfo, unsa ba? Napatan nimo ang atong anak? Namabdos ra ba na? Sus! Ngano man taon, Maria? Uy! Masaluwa ako na niya pa. Ma. Ang pingi ka na imong gimabdos, ha? Aron himsog nang mugawas ang akong apo, ha? Welcome to the Christian world, baby Jason. Oy, ka-cute sa akong kinugos. Oy, liwat ka siya sing amahan din, no? Uy, hinahin ng tingog ni mo eh. Kaya makabati niya sa spapag mama. Suko ba kasi sa amahan ini? Oh, di alam ako pa. Day, asa naman ito ng amahan ini? Na, butag asa gibot na sa kinuo. Kaya human siya ni biya na mo, wa na gyud mo pakita. Wa gadi ay ninyo siya pangita. Na, wa ko mamugos eh. Kadto kay nilikay, aw, di pa siya andam nga mahimong amahan sa mga anak. Day, Happy na lang sad ko, nga nadawat ako nilang papag mama. O gisuportahan ko nila, bisan pa man ko nakasa ko. Ay, Maria! Tanda ka mo sa bayo, eh. Ayan napainitin ng bata niya. Opa! Day, tana na. Kaya may giandaming gaming hikay. Alang sa bunyang sa kong anak. Nganong naghinuktok ka, Maria? Kuan ma. Ayaw ko og makaki. Inahan ko nimo. Ma, Daan palagi kung may problema ka. wag ko'y problema ma. Ayaw na lang pamakak, Inday. Unsa ba ka nang imong gihuna-huna, ha? Ma, hantod karon. Naglaang pagyapag og balikan ni Dindo. Aron may matawag nga amahan ng akong anak. Samtang siya magtubo. Apan wa na katong tawhana nga nakasa nimo. Ug bisan pag magpakita pa siyang balik, wa na siya mahimo. Imo ng apelyido ang gida sa imong anak. Nagayla ko samahan sa akong anak. Naibaw kong mahasab ko niya. At lang panahon nga nang mabdus ko, nga dili pa siya andam sa iyang obligasyon, tungod kay nag-eskwela pa siya. Maong nagdako ang akong anak na matag-adlaw, wa ko kawad ing paglaong nga unta, mubalik na siya nako, para nako ug sa among anak. Hangtod nga niabot og 4 ka tuig ang akong anak. Unya. Jason, anak, magduwa ka rin din ha, kay abdihan ko pang pultahan, kay may nanuktok. Mama. Kinsay? Maria? Oh, nganong gipiyong mo man noon ang imong mga mata? Maria? Nagdamgo ba ko? Tinurag mo nakita. Ako kini. O guman akong eskwela. Andam na kong mga mahan sa itong anak. Mama. Oh, sa mga itong anak, Maria? Oh, siya din do. Wa di ka makabantay nga liwat kisya nimo. Murag yung ikaw, di ba? Bitaw, liwat kasi na ako. Oh, anak ko. Mama. Nagsiya si Papa nimo. Si Papa nimo din do. May amahan ka na, Jason. Papa. Oh, anak ko. Unsa? Magpakasal mo? Mao ka na pa. Pagkaslan ko ang inyong anak, mamawi ko sa 4 ka tuig nga ako silang gitalikdan. Oh, si Marian lay among agdondo kay o kami sa akong asawa, okay ramon paming way bana ang among anak. Abi ko ba nagkasabot las pagpasabot ni Jason nimo? Oh, kuan, barugi lang yun ang imong katungdanan sa among anak o sa among apo ha, Dindo. O pa, di na mahitabo nga biyahan ko pas Maria o ang among anak. Kasal lagi ta, Maria. Ay, salamat sa tanan din do. O karon nga kasal na ta, ang sunod ang buhaton mo ang pagpausab sa apelyido sa itong anak.
Gusto ko nga akong apelyido ang dalon sa tong anak, Maria. Mao nga ipausab ko ang apelyido sa tong anak. Mahimo di ay na. Garcia ang akong apelido, ug mao kini akong gipadasa kong anak sa iyang pagkatao. Apan upat ka tuig dihang gibalikan kami sa amahan sa kong anak nga nagpakasalmi, gipausab sad namo ang apelido sa mong anak ngadto na sa apelido sa iyang amahan nga Salisi. Ni-graduate ang akong anak sa high school nga apelyido na sa iyang amahan ang iyang gida. Nag-eskwela bang akong anak sa first ug second year college nga YNSO. Apan pagpa-enroll na niya sa third year college, gipangitaan na siya NSO. Paglukat na namo, ang ako mangyapong apelido nga Garcia ang mong gawas. Ang ako pangutana mo kining mosunod, unang pangutana, unang naparehistro ang akong anak gamit ang akong apelyido. Gipausab namo ni diyang nakasalami sa iyang amahan. Apan nga nung paglukat na mo sa NSO, ako man ang gihapong apelyido. Ikaduhang pangutana, dito na ba na ako gianak og parehistro ang akong anak sa Leyte? Og dito sa namo siya gipatransfer. Kinahanglan ba kong muuli sa Leyte? Aron lang sa pagsusi ni ini? Dili pa di mahimo kung anil lang kong dool sa civil registrar sa Cagayan de Oro? Ikatulong pangutana, wa na ba kapadayon nag-eskwela karon ang akong anak? Kay di na ko na pwede nga amo siyang ipa-enroll kay Salisi ang iyang school records apan Garcia ang iyang NSO. Unsa may among buhaton aron makapadayon siya sa pag-eskwela? Ikaw pa to katapusan sa sitwasyon sa problema namo sa apelyido sa among anak. Dako pa mig gasto ini alang sa pagpakorek sa tanang sayop sa iyang apelyido ug aron magtugma ang iyang school records. Unsa mga pamaagi nga among buhaton? Palihog tabangig tambagi ko. Kini ang akong suliran, Maria. Maayong adlaw mga sukintig paminaw kini si attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Karong adlaw mag-uban ta kuyog ta tungod kay ako usa ka abogada. Ug ako usa ka medical doctor. Kami gihapon sa ko ang partner ang muhatag ninyo og tambag ug tubag sa inyong mga pangutanang may punto medical, Punto legal, emotional, personal, behavioral ug problema sa mga ginadiling drugas. Muna ini mo pagdugay, ipadala inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa atong Facebook account, kini ang Akong Suliran official writers page. Padasad, ato ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kinsay letter sender na to karong Ang adlaw? atong letter sender partner, si Maria, 45 years old, taga Cagayan de Oro City. Yes. Punto legal kining problema ni Maria partner. Iyang anak gamit ang iyang apelyido nga Garcia. 4 years after gibalikan siya sa amahan sa iyang anak ug nagpakasal sila, no? Gibiyaan mo guni sa amahan sa iyang anak partner maong naparehistro ang iyang anak sa Yes. iyang apelyido nga Garcia, no? Gipausab sad nila ang apelyido sa iyang anak ngadto sa apelyido sa amahan ini nga Salisi. Ning graduate sa high school ug nakapa-enroll pa sa college ang ilang anak gamit na ang apelyido sa amahan ini nga Salisi. Apan pag-enroll na sa third year college nga gipangayuan na sila og NSO birth certificate, ang iya pang gihimong apelyido, ang iya pang gihapong apelyido nga Garcia ang mugawas nga apelyido sa iyang anak. Mao na problema ni Maria, no? So unang pangutana, naparehistro nga akong anak gamit ang akong apelyido. Gipausab namo dihang nakasal na kami sa iyang amahan. Apan nga nung paglukat nako og iniso, ako pa man gihapong apelyido ang mugawas partner. Kay di mao ang proseso nga inyong gibuhat sa pagpausab sa birth certificate, no? Wala na tarong ang pag-usab sa apelyido because the moment ani ni mga sukintig paminaw, the moment maanak ang usa ka tawo, maghimo man gyud tag certificate of birth certificate, no? Ang tanang detalye, that is the first and the last birth certificate. Ang tanang detalye, usa ra gyud atong birth certificate. Ang tanang detalye nga inyong gisuwat dinha, ang pangalan, ang middle name, ang surname, ang date of birth, ang ngan sa mama, pila ka pounds, asa gipakataw, tanang detalye inig submit ninyo dinha ngadto sa local civil registrar ug gisubmit na ug gidawat na siya, automatic na nga maoy inyuhang official records
sa atong gobyerno. After na mahatag dito sa local civil registrar, ang local civil registrar ila nang i-capture, ila nang i-scan, picturan og ipadala sa NSO. Napada na ganina sa NSO, permanent na gyud na unless mapa-change nimo siya tungod kay naay typo error lang, sayop lang ang spelling pero ang hinigpaminaw nimo sa pangan parehas gihapon, or muagi mo og court proceedings, moadto mo sa korte kanang atong giingon nga change of name, di na ninyo mapausab. Duha ra gyud pa maagi, administrative og court proceeding. Magdepende pod kung unsa inyong gipausab. Kana nga mingon kag giusab ninyo pero maura gyapon ng NSO nagpasabot usaray pasabot ana, di mao ang proseso nga inyong gigamit. Dili maong proseso ang inyong gigamit, no? So ikaduhang pangutana, didto ra ba nako gianak o giparehistro ang akong anak sa Leyte? Ug didto sab namo siya gipa-transfer, kinahanglan ba akong muuli og Leyte aron lang sa pagsusi ini? Di ba pwede kung diri na lang kumuduol sa civil register sa Cagayan de Oro City, partner? Normally before, kung asa ka na rehistro adto ra gina nimo ma-process, but tungod kay computerized na taron, unya sayod pod ang ato ang kanang mga local civil registrar nga offices nga wa na nagpasabot nga kay abi din ha ni rehistro diha na gid nagpuyo, no? So nanatay murag mga satellite or pwede na gid mutabang ang kaning one local civil registrar nga mo transact ngadto sa laing local civil registrar. So kung nakagkagayan karon pwede nimo mahangyo ang local civil registrar din ha nga mo'y mutabang og process og facilitate adto. Pero ang ako manggong tan-aw, no, ang inyuhang wa man ko gibag unsa process sa inyuhang gibuhat god kay ang imong gipadala Garcia unya ang apelyido sa amahan sa Lise, yan naminyo mong duha. Ang process mo gud dapat ana legitimation. So wa ko kasabot unsay inyong process nga gihimo basin sayop. Okay. So ikatulong pangutana, wala na ra ba kapadayon og eskwela karon ang akong anak? Kay dili ko no pwede nga amo siyang ipa-enroll kay sa Lisi ang iyang school records, apan Garcia ang iyang NSO. Unsa may among buhaton aron nga makapadayon siya sa pag-eskwela? Ako di kumutuo nga gibalibaran mo sa eskwelahan, ma-private or public dili pwede nga mobalibad ninyo tungod lang nga naay discrepancy ang iyahang apelyido. Kay ang eskwelahan regardless kung unsay tinuod sa Lise basta o Garcia, ang ilag yung sundon is kung unsa ang naa sa NSO. Now, ang iyahang di man na problema. Dapat ang gamito nila sa imuhang report card or sa transcript of records, kung ang ilahang naan nga record nga NSO Garcia pa, di Garcia ang dadon. Og mugawas didto. Dili na nila pwede balibaran ang estudyante tungod lang ana. Dili ko mutuo ana. O balibaran man ganimo reklamo mo DepEd or reklamo sa CHED. Kay makaskwela gid ang bata, di gyud na mao pwede mahimong rason. No? So ikaw pa to katapusang pangutana. Sa sitwasyon sa problema namo sa apelyido sa among anak, dako ba may gasto ini alang sa pagpakorek sa tanang sayop sa iyang apelyido ang aron magtukma na ang iyang school records? Unsay mga pamaagi nga among buhaton? Okay. Wa mang pag-anak nimo wala pa mo na minyo sa wala pa mo na wala pa mo na minyo sa amahan katong gipakataw nimo ang bata. Pag anak nimo niya sakto ang imuhang gibuhat nga imong apelyido ang imong gipadala kay illegitimate man siya. Ang balaod man gud nato nagingon nga kung pananglitan magkadayon mo sa amahan anang imuhang bata, pwede nga mahimong legitimate from illegitimate ang bata after mo makasal. Ang process nga gitawag ana is the process of legitimation. Mao na ang akunta ang proseso nga inyuhang gibuhat para gyud mausab. Now, what you do is ipakita ninyo ang inyuhang marriage certificate para pagpamatuod nga naminyo gyud mong duha, and i-process na di na kinahanglan og court proceedings. Mo i-process na ninyo unya inyuhan ng adtuon didto sa local civil registrar para manoted nga legitimate na ang bata ug mausab na iyang apelyido from Garcia to Salisi. Okay. Okay?
Mga suginting paminaw, hinaut untangan ng minakutlo na pagtulunan karong adlaw, kini si Attorney Elaine Batan. Kinisab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa, kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN. Daghang salamat. Ug maayong adlaw.